malipayong pagkabanhaw sa atong Ginoo. Aleluya, aleluya. Ang atong Ginoo na banhaw, mugbusa akong timbayakan ninyo sa tanan nga namati nato karon sa usa ka malipayon nga kasaulugan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Hinaot nga sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, kita mitalikod sa mga dautan nga mga buhat nato ug ato gyud nga ipatigbabaw ang mga maayo nga buhat. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga aktibo nga mga program directors, mga aktibo nga mga program coordinators sa mga religious nga mga gihimo dinha sa atong tagsa-tagsa kaparukya. Sa dili pa ko mopadayon, ako di ay nga birthday greetings ngadto ni Father Jason Panagiton, usa ka kura paroko dinhi sa Look, Plaridel, Misamis Occidental. Si Father Jason, buutan nga pare. Si Father Jason, sa kanunay, nag-atiman gayod sa iyang mga parokyano sa katawhan nga gihatag kaniya. Busa ngadto ni Father Jason, salamat kaayo. Si Father Jason, matinabangon. Si Father Jason, usa ka thoughtful priest. Ug busa, ato siyang iampo sa iyang pagsaulog sa iyang adlaw na tawhan karong adlawa, Abril 3, ug hinaot unta na sa kanunay ikaw panalanginan, bendisyonan ug agakon sa Ginoo aron ang imong mga buhat makahatag gayod o dungog sa atong manunobos. To God be the glory and praise. Ako po nga birthday greetings, advance birthday greetings ngadto ni Snow Erkita, usa ka bata nga sa kanunay anaa sa Kuta, ug siya mo apil sa mga altar servers bisan kun siya bata pa kaayo. Busa ngadto ni Snow Erkita, usa ka pasalamat nako ug ingon man usab ako nga greetings sa imong adlaw na tawhan ugma Huwebes, pitsa 4 ning bulan sa Abril. Ug ako pod nga greetings sa tanan nga gasaulog silang mga anibersaryo, sa tanan nga gasaulog silang adlaw na tawhan, sa tanan nga sa kanunay gauban ug gapasalamat sa Dios tungod sa mga panalangin nga nadawat ug bisan sa mga kapakyasan nga nadawat gihimo gyapon nga kini maoy stepping stone aron makit-an ang kamatuoran. Busa usbon ko atong saulugon ang ato nga mga anibersaryo, atong saulugon ang mga birthdays nato, atong saulugon ang tanan nga gahatag kanatong kalipay. Ang ato karon nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa kabalangay nga ginganlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila maitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug nikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Nihunong sila nga subo og panagway ug ang usa kanila nga giganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga nasa Ritnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta, giila sa Dios og sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kato kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini
Ikatulong adlaw na karon, sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babae, nga among mga kauban, nakapakurat ka namo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala niya nahikap lagi dito ang iyang lawas. Og namalik sila, og nanugilon, nga nakakita kuno silag pananaon, diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban, nangadto sa lubnganan, og nakaplagan nila kini, sumala gayod sa gisugilon sa mga babae, apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga ug unya musulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti, may tungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises, hangtod sa mga sinulat sa tanang mga propeta. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya ug giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilan ang pagpanihapon, mikuha siya sa paan ug gipanalinginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon ug may kalayo nga nagdilaab sa tong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayon nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya, unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, pagkaanindo sa tong ebanghelyo karon, gasaysay biya kini sa duha katinun-an nga masulubon nga galakaw tungod kay daw alang kanila sila nawad-an sa paglaom. Dinhi atong makita nga ang duha ka tinun-an naglakaw padulong sa Emmaus, mga napulo usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug sila nagistoryahanay ug diha-diha mikuyog si Jesus uban kanila. Kini gapakita nga kun kita anaa sa kaguol, kun kita anaa nga daw nawad-an kitag paglaom, ang Ginoo presente sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mikuyog, mukuyog kanato. Ug diha-diha ang Ginoo nakihinabi sa duha ka tinun-an, hangtod nga miingon ang mga ang duha ka tinun-an, wala ka ba day wala ba day ikaw mahibalo ang bahin sa nahitabo kang Hesus nga usa ka Nazaretnon? Naglaom mangud kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Unya siya ang mga kadakuan sa mga pari ug ang punuan mitugyan kaniya aron silutan sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Milaom kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Kini ding duha katinun-an mituo gayod nga si Jesus usa ka Mesiyas. Ang ilagong ang mga Hudiyo gud aduna may pagtudun-an nga ang Mesiyas mo tumaw makita o ang Mesiyas mao ang usa ka political leader nga mupukan sa kagamhanan sa Roma aron sila dili na mamahimong ulipon. Ang mga Hudiyo nahimong ulipon sa kagamhanan sa Roma ug busa naglantaw sila sa unahan nga mataw ang usa ka binuhat nga mao'y ilang Mesiyas, nga mao'y mulumpag, mao'y ilang leader aron sila dadon
sa usa ka kagawasan din ilang madimdim ang tiunay nga kagawasan. Murag maogyo na pirmino ang atong pangandoy na kanabang doon natay leader nga muhatag yun sa iyang panahon alang kanato. O dinhi si Jesus nakiguban yun kanila. Sa diha nga murag nawad-an og paglaom, sa diha nga daw na naupos ang ilang pagtuo og sila galakaw nga nawad-an sa paglaom si Jesus miuban kanila. Importante kayo kini nga ato gyud nga sabton nga si Jesus anaa sa atong kinabuhi. Kay kun kita mutuo nga anaa si Jesus sa atong kinabuhi, malig-on man ta, pero mubalik ta sa ebanghelyo. Unya, sa diha nga sila galakaw, si Jesus ni sulti. Si Jesus ni sulti kun unsa di ay ang mga gipanagna sa mga propeta nga unta sila mutuo gayon sa mga gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya musulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti maitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Gitagna gyud, gisilsil gyud sa alimpatakan sa duha ka tinun-an nga ayaw kamo pagwala sa inyong paglaom. Hinumdumi, unsa ang inyong nakatunan sa karaang testamento sa mga pagtulunan ni Moises ug sa mga propeta? Ug kini gasaysay nga ang Mesiyas mag-antos mamatay, apan dinha sayang kamatayon hatagan siya og himaya, kay mabanhaw man siya ini tapos sa tulo ka adlaw. Pero wala gyapon makasabot ang duha ka tinun-an tungod kay sila mituo man lang ang ilarmang yung gipatigbabaw sa ilang kasing-kasing. Mura man gayon ang frustration ang mipatigbabaw sa ilang kasing-kasing, mura man gayon nga wala na'y paglaom. Dili gyud maayo, no, nga ang atong ipatigbabaw sa atong kasing-kasing mura gyud ang ato nga mga pagbati. Importante gyud kaayo nga duna kitay gitawag og open mind aron makabati o makasud-ong kita sa mga panghitabo usab sunod, mga panghitabo usab gawas sa atong kinabuhi. Kini kung duha ka tinun-an, focus man kay sila sa self. Kanabang ang ilang panghunahuna, naragyon silang kaugalingon, ang ilang mga frustration o ang ilang kaguol. Pero kung ila unta nga naablihan ang ilang kasing-kasing, ila unta nga naablihan ang ilang mga mata o makakita sa kamatuoran, o unta ilang nadungog ang gipanulti ni Jesus, madawat yun unta nila dayon ang panalangin kay si Jesus isulti man sa kamatuoran. Mao yun nino kita bitaw sa atong kinabuhi, usahay puno yun ta sa mga kalisod. Unya, tungod kay puno kita sa kalisod, usahay unsay atong pagbati, mo'y atong isulti ngadto sa Ginoo. Murag atong diktaran ang Ginoo unsay maayong buhaton. Pero wala ta makakita nga kini di ang atong mga problema, kini di ay atong mga kalisod, mga pamaagi di ay kini aron kita muduol og musangpit sa Ginoo. Dili lang nato i-focus sa ato nga mga problema sa atong self, kundili we transcend ourselves, kanabang mugawas ta sa atong kaugalingon ug atong aninawon ang palibot aron kita makadungog, makaila ug makasinati sa presensya sa Ginoo.
ang duha ka tinun-an, wala man. Mauto nga, si Cleopas ug ang kauban, nawad-an yun ang paglaom. Pero sa diha nga, nahiabot na sila sa Emmaus, ug daw si Jesus, mupadayon sa paglakaw, ila usab nga gi-invite, ila usab nga gi-auhag, ila usab nga giingnan si Jesus nga matulog lang siya sa balay. Unya, sa panihapon, gipikas-pikas ni Jesus ang paan. Unya, mikuha siya sa paan o iyang gipanalanginan. Unya, gipikas-pikas o gihatag kanila. Unya, diha, nabuka ang ilang mga mata o nakaila sila kaniya. Nindot kayo kining sanglita nana. Nindot kayo kining eksena. Kay gipikas-pikas ni Jesus ang paan, iyang gipanalanginan o iyang gihatag ngadto sa tinun-an o diha-diha nabuka ang ilang mga mata. Sa laktod na pagkasulti, ato gidiyang mahipalgan si Jesus dinha sa Eucharistia. Ato gidiyang mahipalgan ang Ginoo diha sa kasaulugan sa Eucharistia sa Santos nga Misa. Mao nga, ako gita mong auhagon na doon na gita'y panahon nga musimba. Doon na gita'y panahon nga muadto sa simbahan labi na yung Domingo. Kay kini mauman ang adlaw sa atong Ginoo. Musimba kita tungod kay pinaagi niini kita makasinatig makaila kung kinsa gayon si Jesucristo ang atong manunubos. Hinaot nga sa pagbaklay journey sa panahon nga ang mga apostoles o ikaw sa ato nga kinabuhi karon nga mihimo kita sa atong panaw, kita mahinumdum nga wala kita mag-inusara o anaa si Jesus uban kanato. Kanabitang usahay ang panaw nga diin usahay ang uban nga mga tao dili mukuyog, pasag di lang kay wala pa man matuhop ug moabot ang panalangin sa Ginoo. Conversion comes when we accept Jesus in our life. Muna nga, padayon lang gihapon, ikaw nga usahay na pulaan sa pagwali, ikaw nga usahay na pulaan sa paghatag ug Bible study, ikaw nga usahay gikapuya na lang ug pagampo sa Santos nga Rosario, ayaw pagpawala sa paglaom. Padayon aron ang tao nga nakakita kanimo makahinuklog ug makaingon nganong iya mangyud kining gibuhat. Duna gyud mensahe ang Ginoo niini. Mausab kini ang panaw nga nahitabo sa kinabuhi sa duha ka tinun-an. Namalandong sila o unya ilang nasinati ang Ginoo diha sa pagpikas-pikas sa paan. Hinaot nga ikaw nga namati na ko karon, ato usab kini nga puy-an na kita musulod sa simbahan, muapil sa misa, aron atong masinati, makita ug mabati ang pulong sa Dios, atong masinati kinsa si Jesus dinha sa atong kinabuhi. Usbon ko ha, dili ta magpadayon nga magmagulanon sama sa nahitabo sa duha ka tinun-an. Dili ta mawala sa paglaom tungod kay ang Ginoo apil sa tong pagpanaw. Ang importante nga dinhi sa tong pagpanaw ato kini nga hatagan o dakong kaikag sa pag-apil sa Santos nga Misa. Kaya ang Santos nga Misa, mauman ang kusog nga mudala kanato pagpadayon sa ato nga panaw aron kita mahiabot sa tiilan sa atong Ginoo. Igsuon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo,
sama sa sakahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya timpo sa timbunga siya mamunga igsuon ugma na usab. Karong adlawa akong birthday greetings ngadto ni Father Jason Panagiton, usa ka buutan nga pari, usa ka kura paroko dinha sa Luok Plaridel, parokya sa Santa Cruz, usa ka pari nga maanagaron, usa ka pari nga adunay pagbati alang sa iyang katawhan, usa ka pari nga nahigugma nga moalagad sa mga katawhan. Busa ngadto ni Father Jason Panagiton, ako moingon, happy, happy, happy birthday. Padayon sa imong pagkabuutan nga pari, padayon sa imong pagpangalagad, padayon sa imong pagwali sa mayong balita. Ikaw ang gahatag ug paglaom, ikaw ang gagiya sa katawhan, aron ang ila nga kangitngit mamahimo nga kahayag tungod sa imong paggiya kanila. Ako usab nga birthday greetings, advance birthday greetings ngadto ni Snow Erkita, usa ka bata nga naa pirmi sa Kuta Shrine. Hinaot unta nga ikaw ugma Huwebes, Abril 4, ikaw magmalipayon sa imong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. Sa akong pagpasalamat sa mga katawhan sa Archdiocese sa Usamis, labi na gayon sa mga kaparian o mga madre, o sa tanan nga mialagad panahon sa Semana Santa o sa pagkabanhaw sa tung Ginoo, ako usab magpasalamat sa mga katawhan sa Cathedral sa ni Señor Santo Niño dina sa Pagadian City, labi na gayon sa pag-apil sa mga katawhan panahon sa mga activities sa Semana Santa. Ninyong tanan diha sa Pagadian City ang mga katawhan nga nahilambigit aron moalagad panahon sa Semana Santa. Salamat kaayo. Padayon kita sa ato nga pagpangalagad, kay ang pagpangalagad timaan man sa gugma o ang gugma aduna mangyoy sakripisyo nga atong buhaton. Malipayon nga kasaulugan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo na banhaw. Alleluya, alleluya. Si Jesus ang matuod nga Dios ug matuod nga tao nga nabanhaw. Alleluya, alleluya. Padayon kita sa atong pagtuo, kung mabadaan kita sa mga pagtuo tungod lagi sa daghan ng mga problema, mudangop kita sa ni Birhen Maria, ang atong inahan, ang Birhen sa Kuta, ug siya mugiya ka nato aron mabalik ang atong pagtuo ug madasig kita sa atong pagpanaw, paglawig, nining panaw sa pagtuo. God bless, mabuhay tayong lahat, malipayon nga kasaulugan sa pagkatao ni Jesus, ang tao, ang matuod nga Dios o matuod nga tao nga nabanhaw. Alleluya, alleluya. Happy Easter natong tanan.